ang nagunit dire. Nagpaabot na sila sa kasko sa Diyos. Sa panahon na, yung si Kristo. Atong nagi sa anak, itong nagi bulan ni Baring ko. Ipatagamtam ko, ang hitabo din ito sa dahil na. So, karoon makapamalandog ang tabi niya. Kaya ang mga Kristiyano di ay kuno, sa diyang nagpakamatay, sa iyang paggamit sa siyang pangalan, mga daotan ay noon kasagaran na gamit mga Kristiyano. Tara, mas maayo pa itong Islam. Isarang ko. Sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Sa ito ba, gibalaan ta ni Kristo ay iyang pangalan, pero nagbalaan ba ang nagamit? Porte naghahanap ng reliyon. Dama na sa Biblia. Adunay nanambal, adunay, di ba? Adunay namaktol, adunay hilot, adunay nagwali, apan isara ang Diyos. Kung ano, nagsiparit na ninyo ta, tinaagi sa pagtulunan. Kung nagbiyain ninyong pagtulunan ninyo, kung ano yun, nag-away-away noon mong mga igsuon tungkol sa inyong pagtutuo. Kaya nindapig mo sa inyong pastor, di padapig mo sa inyong pari. Nga, kung makalisod-lisod mo, kinsa imong kauban diha, di ba imong igsuon? Dagan dito sa imong pastor, pare, mag-away mo. Kung wala kay bugas. Tawag yun. Mo na karon oh, na ako igsuon nga, mo against na ako. Yes, kaya dito masasip siya pare, dagan daw ito magsakit ka. Ano dili na ko karon mo to eh. Dito ko harang bugas. Grabing tabang na ko tabang sila, wala nila nakita pero dito pasigarbo, di pasigarbo nila dito. Oh, magkalisod-lisod mo dagan dito. Tungod man gusto man po nila nga mula ba garbo. Natay matambaka. Na para sa inyo ha, nga dire mo dikit sa ko, nang pobre mo, nang eskwela mo yung mga bata, nakahuman pa. Nga kato naglibak na ako, naglisod. Kanang nag-betiyon ako nga, si Dori na pag-gino, dito mo sa inyong isip-sipan. Tabang na kabilan ka mga ano dito. Hindi ko na. Hindi na natin sa parokya. Gawas ako pero karon hadlok na sila sa kuha. Tugay mo kung puyo dia. Basta, kana. Maka-istorya mo, bahin ni nani kanila kadaghan. O siguro kung mga inyong pari, mag-istorya mo, dili mo mag-istorya bahin sa Biblia. Kigsabukan na, nag-istorya na mo rin tawanon. Tama yun. Ako, ila ni katungod. Dapat ila ni katungod pagsulti sa kamatuoran. Dili ako kay ordinary lang kong nataw. Pero nahimo kong pari mo ni Kristo. Si Kristo ang tinuod ng Pangulong pari. Kaya dili sa kalibutan, dili sa mahimong pari. Kaya doon ay anino. Anino lang na sila. Pari sa Ginoo. Ang Diyos yung pili ang mahimong pari. Ang pari, rabi, magtutudlo. Dili, amahan. Ang anino, dili siya nugon ni Kristo. Anino? Kung sa gibuhat ni Kristo, sunuro nila. Ang buha, ang Ang tanaw bang anino ni mo? Nabay anino nga maguna ni mo? Pero ang buhan, wala na. Pag ala sa imong kamot, musunod po ng anino. Mo nag-iingon sa nga, dili makita ang pulong kung wala ang buhat. So kung buhat rapod ka, nagbuhat man ka ana, nagbuhat rapod ka, kung wala nimo gikinasing-kasing. So pulong o buhat kita lang, ikaw nagwali, makita sa imong Ginoo. Kung ikaw mag-ingon, tinahalang mag-alagad kita, ang Diyos mag-alagad kita. Kanya, sila nagigilagaran din sa inyong sibahan. Bitaw. Sila nagagaran. Tama yun. Ako na may isulti ay, mamatay man na sila. Mamatay pala ko karon, magmahay na sila. Kasi ingon po na, Nol, mamatay na lang kamo, huwag kaniyong isulti, mo magitago ang kamaturan. Support nila pa, sige no. Ano man? Ano? Nakakita ko, inigdahulog ng kalibutan, mugira, musilap tanaw, West Philippines, isa ng takanukliat. Sila man ni maghilak-hilak ng mga tao. Mo pa pagsampit sa Ginoo. Diba na no? Kanawa masakit ka, disgrasya ka, Ginoo ko, simba ko. Sige, simba ko, wala nagsunod sa Ginoo. Ang simba, ganit, sundo ni mong Ginoo. Ayaw na ka. Pag-abtik na ni mo, tuwan na pugas imuhang agalon. Nga tanaw, daga akong kitang balan, lipuan akong kitang balan. Di na mo balik na ako, kaya kung walihan. Di ako mamatay, mag-isip. No, tama, hindi mag-isultiing na sila nulbik. Ayaw, pasugana dito. Di ko makalawas. Naya nag-Bible niya din. Nasayod ang punto, nasa sa langit. Ay siya, manay, nag-ulog niyo anak. Pero kung tuwa na sa langit, nga nung paglubong, paghugkas, pila pagka 40, anong blising-blisingan pa man dito, anong sa langit? Tama. So, ano mo na sa langit? Ano, mag-blising-blising, mabagas giluggan niya?
Namataan ka mga Oo. kabataan. Mana na. Amo na. Nanas Biblia, Mader. Gain ninyo ang inyong naandan na pagtulungan. Ginasunod. Sa una ni Kristo, okay pa na. Kaya dito sa tao-tautan. Karon pag-abot sa Espiritu sa kamaton, tultulan ka mo sa kamaton. John 16. Muna, itultul yun ako. Kaya ako nakita. Oh, mo replay ko. Kasi panihagod sila dire. Nakakita mo na ba ito na usab kung ano. Kita ka, oh. Isultin nyo na, ay nagdebate-debate. Nahimo kung panagway ni Kristo, mo replay ko tungod ni Kristo. Dili tungod na ko. Oh, musigarilyo, magani ko. Sila, nagbuhat sila nga ang inyong gibalaan, kay dili ko nung mawa ko ng bisyo, hinay ko nung manorte, pero di na itinago. Unya, hukman mo mas tinago. Tama yun. Nga, ang ingon tip sa Ginoo sa ni San Pablo, panitin ninyo kung adunay no sulti nga naa kani ang Ginoo, panitin ninyo ang iyang binuhatan. Sundan na sila inuhuman. Di ba mas Di ka kasundan na nila, di mo kapasakyan sa sakyanan. Di mo ka pa niya, Matos. Dito pa niyan. Ako, ipakita na ako yung mga kaabang, mga pare. Uban ka nagkaihi, guys, kakubog. Ako na yung isulti. Kaya wala. Ayun na lang, hilab din sila. Ako na isulti, ipakita na ako sa espiritu, oy. Tanawa anak, oh. Kaganyan, nagsaad nga sila. Ang sinugo, pero tanawa ilang binuhatan. Di na gaya, respeto yung anak. Di na po respeto yung asawa. Kaya nagsige gwali. Pero ang binuhatan, ba. Tama? Muna, maglisod sila. Mag-iwan sila nga gamay na nimba. Gamay nagtuko nila. Wala may buhat. So, mahulga sa bunyag. O kasal. Di amo na mo pirmahan. Minya, hulga man na. Ayaw paghulga sa imuhang sulugon. Noon man na ilang pangadlo. Kay ang mga sigig sip-sip. Naman sa Biblia. Pantayin nyo ni Mini ang magtutudlo. Magsigi po na sila hulga. Hulga na ay. Pero sultian ko ka mo. Ayaw kabalak mo patay sa inyong lawas. Bahalag di ba ko mo? Bahalag yung uban. Kadloki gidinyo ang impyerno. Munang kadloki gidinyo ang Diyos. Ang silot. Wala mong itudluan ng tao nga nahadlok mo sa silot. Nahadlok mo yun sa ila. Pag abot din sa inyo, mura mong kinsa, mura Diyos sila. Ako di ko mahadlok eh. Ang hindi ko sunod ako, bahala ko na. Basta ako nakakita ko sa impyerno. Muna yung kalibutan ka ron. Bawa pa na diyan ipasulti. Dapat koneksyon ta. Kinaiyahan nga to sa kinaiyahan. Ang atong kinaiya, mo connect na to nga kita mo respeto kita sa Diyos. Pila na ta, unsa ta? Bunbon lang ta, Diyos. Isa lang ta ka bunbon. Nya, utupong pa ta sa Ginoo. So pa mag-iyampo mo sa Ginoo, iyampo sa sugo pa ta sa Ginoo. Tanawa, pasayloan sila Ginoo. Sugo na. Ikaw, ako, kung mamatay ko po, ayan ako ninyo, luluhi rin ang puwi. Kay laki inyong kaugalingon. Ano, magsige mo kung hagyo niyong ampuwi ko niyo, okay ko kabalo nga. Asa po mo paingon? Sugot mo, sige. Ano ba, mamatay ko. Sugot mo. Nga, 1 point lang ninyo, imbis na luwas mo 1 point, ihatag ninyo na ako, parang malangit ko. Sabagad ako ninyo. Wala kaya mo na ang pagsundan. Kaya kung napatay ka, pangadian. Nga, ang pangadya, makaluwas. Nga, buhat mo na. Kaya na. Siyempre, ang mga bata, amo gid ang sundan. Dili na noon mabuutan ang tao. Labi na ang iyang inahan manabtan. Labi na ang iyang anak pare. Ang iyang kaabag. Di na mabuutan ang tao. Kaya naman, unay magsasa. Salig na. Mo na yung uban hinoon nga, maghubog na lang hinoon ka na. Soon kita, lakas kita ta, mahatag lang tag isa ka simbahan, mahatag lang tag isa ka kuan dito sa lakas man atong pare, oh. Hatag na tag simbahan, kanto isa ka 5, ihatag na to niya. Di ninong ka mabutan. Salig naman. Sa lapi. Kaya ka to imong gitagaan. Dili man madungog ang pag-ampo kung adunay jutay nga sada. So ka to wala siya sala. Dilipat-lipat lang mo. Wala na sa Biblia. Bantayan nyo ni kay lipat-lipaton na mo nila. Nabasa niya tao, masasala. Mo na, Mader. Kaya ang ilang isulti, tanang tao makasasala. Tama. Bisin ako makasasala. Kinahanglan, bubuhat ka. Sige kag ang wapagay kakasala. Nag-ingon na kag makasala. Yun, no? Ikaw karon, matuo ko ni mo nga. Makasala ka, kabuotan ni mo.
May sala. O karon maghuna-huna ka makasala sa sulod na maglibak na po na siya kaya makasala bitaw ko libak ko. Akong sala, akong dakong sala. Mo na sila akong sala sa akong sala sa pagbuhat sa angay buhaton sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Ha? Sa ato pa wala sa pagbuhat sa wala pagbuhat sa angay buhaton kay akong sala. Wa pagali unta nimo angay buhaton nga dili ka makig-away, dili ka manglibak. Nganong gibuhat man nimo kay ingon Kristo ayo panglibak, ayo paghukom, ayo pamalikas. Imong giangkon sa Ginoo. Tama yun. Ay mo balik-balik ka na. Naaman na sa Ecclesiastes. Dito kanila dito mo magpasaylo sa mga pare. Pasukon ba ko ninyo? Ang iglesia na kay Chief ilang ila. Atindan so na, di ba na ino to? Lagda sa kamot. Ila ko nang Lagi daw ang makaluwas. mga na pulpito nila. Ila ng tulubagon, pasandain na sila. Ang mga relihiyon, mo nagpaila na to sa kinaya ni Kristo. Ang mga relihiyon tanan mader, kay ang ilang gidala, Kristohanon, panidin ninyo. Kay dapat ang relihiyon, mauna siya ang suga. Siya ang nagpaila sa kinaya ni Kristo. Kay nagbalik sa Espiritu, manuol sila. Kaya nakailan man tas kinaya ni Kristo. Nga, tao pod, no? Siya ang papili sa langit o magpadala sa langit sa tao po nga nagwali sa kamaturan nga naa sa otoridad, naapos ubos. Nanambal, nagsultis tinuod, nagantos, magpakamatay para sa kaluwasan. Kung nakaila unta sila ani, manuol sa kuha, magpandog na magos kalayon sa espiritu, di mo ko mangilok og reliyon. Katoliko ko, diin ko nabunyagan, diak ko. Pero ang problema kaya ng katoliko, mao pa yun naglapalansang ni Kristo sa krus. Gamit man niya ang mga revolto. Balaan. Gamit pag-cross. Naman sa inyong paggamit, sa inyong sada, sa inyong paggamit sa itong gibalaan. Gamit pag-cross. Ganun, mingon sila wala gigamit. Sign pag-cross. Gigamit nimo kay wala ka nagbalaan. Tama mo din? Kung magbutang man mo din naong ni Papa Jesus, ni Birheng Maria, ikaw pod magkinabuhi. Mo na yung magkinabuhi, buhi pod sa imong gibuhat yung kinaya. Oo, di po siya, maging pa rin na pulok sa Ginoong Diyos, ang nagtanim, naaman ka na ang Ginoong Diyos niya. Dapat ikaw, bubuhat po ka para naak ang Ginoong Diyos niya. Diba? Lipat-lipat lang mo, no? Budget. Pangalan naman na yung gidala. Wala sa buhat. Ikaw madir, imong anak. Nag-angkon ni imong anak. Pag-abot ko sa lawayon, pag-abot imong anak, imo pa ng dawaton. Nga mo rin, sulaya daw niyo halad yung gobernador. Butang yung revolto sa inyong amahan nga buotan niya, pangayo dito, kuwan. Taga-ampaw ni pabor. Pagtisang daw ninyo, dahil sa mayor daw, kung kinsa ang mga suod kay diha, katong mga matay nga, suod kay ni mayor, o dili ni gobernador, ni lala, kanang suod kay niya. Dahil ida itong revolto, niya, pangayo, pundo. Tagaan ka na niya. Pero unsay gibuhat sa leon, mag-drawing sa naong ni Papa Jesus, inyo ang naging tagaan. Sulaya daw ninyo. Bisa si Marcos. Sulaya daw ninyo. Ikulit daw si Ferdinand Marcos. Uya dada dito. Mahal na Pangulo. Ako ginagbuhat sa naong ni Papa ni Pama ni mo na dito. Yan, lura ni mo dito. Si Paon pa kada niya. Pero sa ibuhat yung reliyon. Tama yun. Baka daling lamang. Di ka musuko si Kristo nga dako kay regulto ni mo bukid ni butang. Imo pag gipainitan niya ikaw diha nagluhod wala ka nagbuhat. Mo ni suko karon ng kinayahan. Kay gipakulawan nila ilang Dios. May respeto gani sila ni Kristo kay siya ang nakadaog. Siya ang Dios dinhi. O sa respeto niya dili pa bisig unsa kasaka no kada mga ipambuak sa mga tao ang mga palibot ipangkuanan. Suko na punta sila kay ang mga tao nisulod sa mga lasang sig pamarikas linti yawa man mabuyagan tungod lang ni Kristo ayaw sa kay na ako'y gipadala ng mananambal na ako'y magdala ng orasyon oy nabuyagan ka ato gani tabi mo di ba Tama. mo to sa gipadala man to sa Dios man ang problema nanambal po ka libakira po ka silutanan po ka kay imo man nagiantosan ng pulunga kana nay orasyon gamitan ninyo butan. Nga pag-abot ng panahon ko ako na ihatag na ko ito sa kong tinunan. Ang gahom sa mga balita. Kani maminaw na ako, tanawa. Di mo masunog sila og ning kalibutan. Si Daniel. Kuhaan ninyo ang garbo, kakob. Kung naay maglibak ka sa dain. Kung na may kagawin ka sa dain.
Yung sila o may kalibutan tanaw na to. Ako ang ginag-isulti. Sige, ka na kusultian akong mga anak. Huwag ka mo ha, nakahuman na mo ha. Ay, yun, ninyo gamitan magpalayo na sa Ginoo. Ikaw, Craig, maista ka, mura ka anak. After si Palkusan. Kay, ingat kay impyerno. Kadahom doon, alagon ka tanong. Ayagon. Ako nang isulti. Wala ang kalibutan din eh. Dili sila alom din na ilangob. Baras na alagon. Ngayon nagdala diri nga espiritu. Kung dili sila mo tuo. Kung dili sila mo tuo sa espiritu nga nung naging mga Ginoo ipadala ang espiritu na ay nag-govern din nagbantay. IUR niya ba? Siya nagproteksyon. Proteksyon sa kinayahan. Kung baka diri ari ba ikaw din assign ko, ani diri ikaw Dios sa ayaw pagluhod nila. Kinaingon mo siya, ayaw kong luhod ini. Nauna na kong jutay. Diyos, ang inyong Diyos, bulahan gani mo kay simo pamalikas, giproteksyonan pa mo nila nya kabidri. Wa may respeto nako, di ba? Namo. Tungod lang ni Kristo ba? Na, ha? Murag kusog-kusog ako explain siya na. Kay pati daghanang naminaw nga mga espiritu di pati lipayan. Salamat na naminaw diri. Maning kamot gyud ko. Nga kamo sila pod dili malubag sa Dios kanaman. Ang Diyos Amahan, malubak mo sila kay wala nilang gibantayan. Nga maluoy mo po si Kristo nga kanang naguba, nag-distract, sprayhan po uban, ana, ihapong patyon. Nga nang usay maadto dito, tambalan ako, katawan ako, Hoy, samdi ka dito, panabi-tabi ko. Sige, malimog away, des yung uma, sige away, mo na yung mga uma ha. Nga yung uma, yung gipag-ilaga, yung maminti pa linti ning dagaan wala sa kabalo nagikan sa iya pakabusog siya kay kumurag arang-arangan sa murag kinsan ha pag uli silang balay hubog ato sa umab pa linti pa mas maayong kabos kay bisa gamay kayo nga kamuti ni bayran tanawa ang tao nga arang-arangan tanawa ko bisan sa inyo dili na tagan sa mga kabos. Kabos ko na sa dito, kaya dito po na ilang amigo na po, di mga dato man. Oh. Tama. Kay, oh, dapat ka, kung arang-arangan ka, balik ka sa ubos, kaya ikaw dato dito. Kung dato po ka, imong bata na dito nakahumana, kung gingin sa, nakahumana po na, ayaw, yun mo, barkadaan ng mga dato. O, barkada na mo, tagod-tagod, kaya kung dito mo pa mo'y pinakakabos. Dito sa ubos. Kaya makasakay na ang mga kabos na naglakaw na ito, tipayan mo. Dito, pasakyan ng dato. Bisa, kabati na yung sakyanan, dito yung aircon. Dato ka dito. Tama agad. Na, tama? Ato ka sa kabos. Kaya ikaw dato dito. Buda ka, nagpakakabos ka. Aron kita madato. Aron sila madato. Sa tupat. Nagpagkakabusta, nihatag ta sa mga tagkinanglan. Unang naidadato na ako kitambalan kung patay na dito. Dato ko kitambalan siya ito sa USA, billion, million ang iyang diayo. Kumutuo lang ta sila nako. Kasi ma-extend pag gamay niya, nig-ayo. Kung saan ihatag sa pare, anak dito, o kanang tunga ba, ihatag diri. Ang problema, magpupo sa Diyos, na di ka mapantuson, hatag diri. Ihatag man ako sa kabos. Siguro, paksingan pa sa madera. Okay. Saan na ko na? Wala na akong nibiya sa akong negosyo eh. Gwapo sa akong negosyo sa una. Kung dato niya dito maayon niya. Tapos gusto siya mo balik sa Diyos. Para ito ni namatay itong dato no. Yung hiya sa kuha. Sus, diri lang i-attack ko. Kung kabalo pa ko. Akong ari-arian tanan. Bahalag, diri lang ko mupuyo sa inyo nga diri. Diri anak, bahalag di ko niyo pakaunan anak. Basta may paglaong ko, ihatag na ko tanan. Nagkadon niya diri. Karong ihatag na ko, no? Ihatag mo na ko sa kapos. Naapa kay, naglisod diha. Karong gani, naglisod dito, no? Lakaw ta sa kuhan. Huwag ka din. Kailangan ni doon nga, bahalag. Kaysa lang siya makakaon. Nakakaw. Oh, nagsulti. Kasi di na nga lupis. Sulti na ko na. Kaya, tinuwan mo na. Sulay ko patay dito, tanawag asa. Naghilak niya. Ano namatay nga dato, pero ang problema, paantar mo na ako. Kaya kung talagang po agad niya. Doktor pag napatay. Nakapag isang tupapa nga napatay. Siluya kayo. Isulti na ko na eh.
Kung nga lang, yan sala, yan gitago. Wala ni gisulti ang kamaturan. Karon siya na dato. Mo na sa yung pagsultis kita. Mo ni ako gid isulti ng kamaturan kay basig tuslukon mong ko dito. Unsa man kanuli? Mo ang isulti ang tinuod, hadlok ka. Mo na pagkupatay na kabaloan ni. Gisultian na tika. Makaluwas nimo dito. Mag-Bible na. So, mag-rosary na sila niya. Wala ko nakig-away, wala nagpasabot, wala na ibisa. Pero wala na ibisa kung ikaw nag-rosary, ikaw nag-Bible, wala na ibinatang. Wala na nagkikilabot. Padiyos-Diyos na. Wala ko nakig-away, simbahan. Ay, tanong mo, simbahan, wala ko nakig-away. Basi ka na imo madyan, Iglesia ni Cristo, born again, wala ko nakig-away. Kaya ang ilang pagtukod, Biblia man ka na, kinang magbasa mo Biblia. Ayaw pag sunod ng Tungkol ka pulpito. sa ibabaw sang bato, ang Iglesia ni Cristo. Ang ibabaw sa bato, ligon ka ba? Bisa kung saan kag libat, inang kagbuang sulti. Ano, pareha ka no? Pareha ka no, ligon din ko, mga sulti. Bisa mo ito, ligon ka, di ko mahadlok. Musuko sila. Kaya nga akong gisulti naman sa Biblia. Turidad. Isog ba? Isog. Kung baga, espada ko manulti ba? Kani, nga naigarbo sa kawaman din. Di mo Kasi ninaw. kung kayo nga ito, kayo mo na. Pareha kay Nuli. Nuli. Kung si Nuli, kayo gabat ka pa sa Madagikid. Arka? Si Arka, si Anay niya Muna, na anaw doon. Sa John 16, dili na arka sa una. Sa una, gilaglag mo sa tubig. Karon laglago mo sa kalayo. Ang silbi karon ni Nuli. Nui. Pareha ka ni Nui. Pahibaloon ka ang nai ipadala ni Espiritu magsulti sa kamato. Magpandong sa kalayo sa Espiritu na asulat ni Pedro. Kaya kalibutan ka, gilagdas ka kalayo sa ligid. Pag isa ka tuig, sama sa kalibong ka tuig, apan. Ha? Dito mo, pagbalik ang kalibutan, pinagi sa pulong, haron laglagon sa kalayo. Di ba? Nya, samtang mo dahulog, silaog kining wala, kinahanglan magpuyok ka mo. Wala kang gipili ko ka mo, wala kang gipili ko mo. Sulat ni Pedro, klaro, anak. Nya, sa ubos, nagsulat usap si Pablo ni Inil, mga nagutang na gamit iyang mga kaalam. Apan daghan ang mga sulat nga ilang lisod sabton gituis kini sa mga tawo wala ilang magkinsa na nagtuis. Nagwali-wali diyan naglingkod sa lingkuranan ni imong ginaay kung gamitan may mga ay kamo paglingkod sa lingkuranan pinasidungan ka base buduon kani ang gipasidungan pahawaon ka mo maulawon kung sa kadaganan karon kung kani nagwali ko di ka sila maulawan kaya nagpataas nga ang iyong bituhan dili taas to Lingkod mo sa lingkuran natin sa lubunggan. mukhaon tani kay abi pa lang dili ka uno ni kapay kamo na pa siring-siring na talawa ko gisulti no wala man na sila nagbasag Biblia kay naa mang sila guide sayang ang Biblia nga nag-ugupan na kay na, ang balaang kasulatan mo may gamiton sa paghukom wala na ang balaang kasulatan mo ay gamiton sa paghukom dili ang iyong pulpito. So, ini kamatay. Kusuga kung tingog ba na ay makadungog ato ba pila nag-away ta. Gusto sa espiritu yun nakusgon. Kaya naadaghan mo mga espiritu nga naminaw. Kung kita mo karon basi managan pud mo. Dili, nakakita na mo nito mo na ko. Dili, pwede pakitaon mo. Lain-lain nilang palagway. Dito. Ngay murag kabayo, ngay green, ngay hugaw. Di ba para sa tuwa? Nga magnus-nus-nus-nus pa ta. Na, magsis ni dipstick pa. Make up ah. Wala naman na sila ha. Kita kay makasasala ta. Magbuhat patag. Kumbaga ba, tao ta ba? Gitagaan tag, wala kay gahom ba? Sila pwede man sila mag-jikon ko puhon niya na. Dili mag-jik gahom. Makita nimo para di ta mahadlok. Murag Diyosas ka ta. Palangking na niya ang pinakagwapa na to nga mga naong. Pungod pa yun. Pero karon ba? Ano pa? Ba karon dagway na ko lain. Mura ko artista. Kasundo ni mo, kamayo kayo ito. Kamatuod na. Ang tingulang ko. Ang dagang kakita na ko. Pero edad 30 anyos pa man si Luli. 30 anyos. Katong sa ano? Do 30 anyos sila ba? Pati ka bata-bata niya. Ito sa pamilya sa kasaksi.
Kamatay ka. Kasi nausap sinuli ba? Yes. Mo na gahom sa maayong balita. Mo nang sige kog sulti ninyo karon. Mo man ni maayong balita. Pira ka na edad. Di man nilibak. Pira na edad mo karon. 50 City. Ay, pagli ka ng senior. Kapit na. Tatlo daw po. Tato ko tuwid na Di na ko makaapil-apil na. Di magamit akong kamot ron. Testing bit akong kapirma sa una. Sus, nakuwag linog sila yung nasod. Di na. Wala namang puro tiyana. Kaya, di naman sa kapirma. Patay naman siya sa... Dagham kang katalagman. Gamit mo sa kalibutan. Nung napakamatay ko, tungod sa kong gugma sa mga tao. Kay laglagon man sa mga tao ang naglibak na ko ang nagdaot. Laglagon sa Diyos, ay, suko siya. Tama ba? Kay gusto nilang paludon mo itong cross ng gibitay siya. Na, naluoy biya po ko nila. Iban, isuon ka na kung uban. Iban, igagaw. Kiniruroy puso kong kalayo. Ginawa ko na lang, be. Ginawa, hindi ko mo apil o kalibutan nun. Diver na ko sa akong bata. Mabiyaan lagi na ako akong tindahan. Oh, akong discount, ibaliga lagi na ako. Akong biliran doa, ibaliga lagi na ako. Na. May doha mga biliran ako dito, Mader. Ato ka balay, no? Nag-ansen mo sa una. Napa ko discount, no? Dali malang tultulon. Lima ka computer, napay, video kihan ako. Akong tuyuon dyan, matultulan. Hindi nga dyan nga. Basta ingon uli, ilado mo ko da. Kasi lapayan. Santim sa una. Kasi gasa ng lapayan, pag ingon mo magnuli. Nakin dalan. Well, karon sirado permi akong tindahan. Naitinda sulod. Katulad makaila to, palit mo dito, bayad mo dito. Wala may ra. Dala konsumo lang ba? Bago sirihan. Sa una nga, magpadala ko, tag 10 mil, 20 mil. Wala ada padala na sa jeep. Kay paspas man ang nga dako na binakahay sa una. Nakadaadlaw gid na kumpra ba? In out, in out. Ako kay na sa una ba? Kasi mabulto ko 50. Pero kanyung bayan sila, no? Wag kay kwarta ma. Sa una si mo, no? Wajo kay ug makabaligya ka. Oh. Inig uli nimo na naman po mamaligya imo nang Padala na po nimo sa jeep. Padala na po nimo. Ugma na ikarga ko do. Hindi nimo ato. Pulo ka sa ako. Ang Puro brand nimo. ang kwarta nimo dito. Nya tapos tawag na po ko kay Lisa Usahay. Ilista na ko tanan dito. Goods na po to. Tama yung Nung balik ato, comprada Oh, na po. comprada. Buy and sell. Way kwarta ko magunitan ay. Nya na ako style sa una. Ako itago-tago sa kalibot, at 2,000, sobra-sobra. Mo to kung ipalit-palit og yuta may oras bili. Kulang na akong kwarta pang ba. Ana ko gitago dito. Nga usahay na po gigahin nga kada adlaw 100 para sa inom-inom nako. Ako naman kayo na sa una. Dito kadlaw kung di ko makainom, di 700 na. Nga duha ka semana, di 1,400 na. Ako ginigahin. Mana akong barkada sa una inig anas balay. Uli suka-suka gyud. nakikay ka ka. Kadulot. Misimis ino na. Oh, gigahin na naman. Na naman nagahin. Ay kay para anong computer. Wala to di istorya niya kay wala naman ko anak, di po ko mobalik eh. Budahunog palang kalibutan, balik para kasakitan nga. Computer ng daan. Oh, ang 4 minutes piso. Nga pito tanan. 70 pesos ang 4 minutes. Ang 4 hours 70 pesos. Tama ba Lin? Nga sa video kihan. Kada Kada hulog 5. kada 4 minutes. 4 minutes magyapon na. Usa pas-pas mong hubog ato isige pag kuan ato. 3 minutes man, 4 minutes man ang kanta. Usay ko hubog pa sige pag ana-ana dito. Oh, nahulog Hindi na. ko ag kita ka ng hubog ba. Buti ba? Mag-ilaw ko na sa kong video kiyan sa una mo to nagpalit na po kong laing video kiyan isulisuroy. Okay. Wala pa maka-video kiyan sa lambayan sa Mga na. missing ay. Dili gyud kanang hubog na ka ba? Gani. Pag ingon daw pag title na. 10 pesos na. Oh. Nag-usahay nga magsirado kog alas 10. Sirado ko alas 9. Pagkaugma 100 plus pa ang Ang nabog. kuan nabili na. Mabili ka kanta.
Nga hubog naman to, sa kanang pindot-pindot ana, wa sa kabalo nga wala pa dito nakantayhan kanta. Nagpundo daan ba niya mga hubog na? Di ba kay numdum mo sa unado katong kusog kayo ang harvest na sa una. Di ba? Sa to ka birthday mag-away, di ba kusog kayo ang labayan no? So, guys. Grabe ang gito. Palit lugog ikaduhang video kihan. Kusog tayo itong video. Palit kusog ba? Mag-ilog ko sa kong Mag-upa. sa gawas ako sa ayong sumsugo dito. Mag-ilog.